Nagarawat og 65,000 ng mga tausa cash assistance ang 5 kakanhing rebelde nga giila isip Reintegrated Members of Community o RMC sa probinsya sa Davao de Oro pinaagi sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP sa gobyerno. Marso 16, 2026 sa buntag. Ang ECLIP usa ka programa sa Department of Interior and Local Government o DILG naghatag og immediate og livelihood assistance sa mga kanhing rebelde nga misurrender og miagi sa deradicalization program aron matabangan sila sa pagbalik sa malinawon o produktibong kinabuhi sa komunidad. Samtang ang pahayag ni alias Kat, usa sa mga benepisaryo, mapasalamaton sila hugot nga suporta sa gobyerno sa paghatag og insaktong programa o oportunidad sa pagbag-o. Mismong si Gobyerno Raul RM Mabanglo, kauban si DILG Provincial Director Aurora Corpus, 25th Infantry Battalion Commander Lieutenant Colonel Mark Serapio Lagod o PSWDO Head Josephine Franco, mao'y nanguna sa pag-turnover sa mga chiki ngadto sa mga benepisaryo. Aron muligon ang tuhod, makasugakod bisag magluhod, magturbo maintenance matag dulog alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas. Darwin Dulatre, XFM News.